Wow, kanya perfect. Barangay sa daghang seryoso. Pero way uyab sa Pasko. Palaon! Good, Joren. Perfect. Palito mo na yung sayala. Balito na ko na yung midjas. Barangay, sa gibuhat niya ang tanan, pero dili day ikaw ang nasa iyang dughan, kiwala! Pak, guys, no white ka. Pak, lang ka. Barangay sa Talagsa, Ramaligo, pero dili baho, Santiago! Go my God! Go Kubal. Oy, gabi ang kubal no? Pak, kailangan niya. Barangay, sa daghan na kayong problema, pero gwapa Japon ka. Hi! Kanawa! Go, Joren. Kanta ko gusto. Pak, labi kik sayal. Pak, balik ka na, balik ka. Pak, go Tarsier. Barangay, sa mahilig sa pitik ni Bunbun, pero ang naong murag dragon, Bunbun no! Go Jabar. Wala ka na perfect. Wala. Perfect. Anda ka na. Barangay sa Ipasagdaan kay Igor Ragitilawan ug wa na gibalikan tambak ka. Go Kaguran. Kanwa. Marfil lumataga. Pak da. Pak da. Barangay nga syara imong kalipay, pero sa lain nagdugay, ahay, mahay, mayahay! Go mo ba ni? Dakan akong gusto. Go mo, kabo! Kaligo po doy, buhay kang ilog. Barangay, sa nangandoy og lalaki nga gwapo, pero dili ikaw iyang gusto. Pak, palapak, pak, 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 paak, dada, akma! Go G-boy. Go water Bahala na akong gusto. Snow White ka, dabunyag ka, shake ka. Barangay sa mahilig og iPhone, pero ang nawong murag microphone. Boroan! Go Dimple. Hala akong gusto. Da Dimple ka. Pak, da, mao ka. Palitan ako ng media sa Nikki. Barangay, sa feeling sikat, pero igat, sorry sa maigo, tuminubo! Go Jabar. Last na gid na. Hala akong gusto nga sa nila. Mahayo na siya. Pak. Wala ka? Yata na oras. Barangay sa lami ug lawas, pero walay pang palit ug tawas. Baraan! Go bandi. Kana. Barangay, sa mga gwapa ra sa Facebook, pero iyang naong murag bagtak sa lamok. Ngi, tabangi, Bilya Birdie!